Hello, maayong adlaw. Karon Enero 4, 2025, Sabado, simana sa panahon sa Pasko. Unang sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Unang pagbasa. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, ayaw kamo palimbong. Ang nagbuhat sa matarong sama kang Kristo. Ang magpadayon sa pagpakasala, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pagayod sa sinugdan. Busa mianhi ang anak sa Dios aron paglaglag sa mga buhat sa yawa. Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios, kay ang kinaiya sa Dios anaaman kaniya, og dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya namang amahan. Ang kalainan sa mga anak sa Dios ug ang mga anak sa yawa mao kini: ang wala magbuhat sa matarong, wala nahigugma mahigugma sa iyang isikatawo, dili anak sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo atong tubag, ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakab-ot og kadaugan, alang kaniya ang iyang balaan nga bukton. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Palanuga ang kadagatan ug ang nagapuno niini. Ang kalibutan ug sila nga nagapuyo niini. Makpaka ang kasapaan. Pasinggita nga masadya ang kabukiran at ubangan sa Ginoo. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo miabot siya aron pagmando sa yuta. Magmando siya sa kalibutan uban sa katarong, ug sa katawhan uban sa iyang kamakanunayon. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Berso sa dili pa ang Ebanghelyo. Usa ka balaan nga adlaw mi banagbanag kanato, umari kamo mga nasod, ug simbahan ninyo ang Ginoo. Karong adlaw usa ka dakong kahayag midanhag sa yuta. Alleluia. Ebanghelyo. Pagbasa santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa pagkasunod adlaw didto sa nausab si Juan uban sa duha niya katinun-an, ug sa pagkakita niya kang Hesus nga milabay, miingon siya, ana ang nating karnero sa Dios. Ang duha katinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini, ug minunot sila kang Hesus. Bilingi si Hesus ug sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, ipangutanan niya sila, unsa bay inyong gipangita? Sila mitubag, Rabay, nga sa ato pa magtududlo, hain ka man magpuyo. Ngari kamo ug tan-awan ninyo, mitubag siya. Busa mikuyog sila kaniya ug nakita nila ang iyang gipuy-an, ug nagpabilin sila uban kaniya niadtong adlaw, mga alas 4 kadto sa hapon. Usa ni adtong duha nga nakadungog kang Juan o mikuyog kang Hesus, mao si Andres, nga igsuon ni Simon Pedro. Ipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon o giingnan, nakaplagan namo ang Mesiyas, nga sa ato pa Kristo. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Hesus. Si Hesus mitutok kaniya og miingon, ikaw si Simon, nga anak
ni Juan apan sukad karon nganlan kag Sipas nga sa ato pa Pedro ang ebanghelyo sa Ginoo daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa katawhan. Tubag, Ginoo tabangi kami. Nga magapadayon ang Dios sa pagtawag sa mga kababayanahan ug kalalakinhan sa pagtuo sa pag-alagad isip mga ministro diha sa atong simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami. Nga ang atong mga pamilya ug mga higala hingpit nga makatubag sa tawag sa atong bunyag ug dawaton ang grasya nga magpabiling bukas sa tawag sa Ginoo sa pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami. Nga ang mga kabatan-unan magpabilin diha sa paglaom magasalig sa pagkamatinud-anon sa Dios ngadto kanila sa ilang pagpangita ug mas lawom pa nga kahulugan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami. Nga ang mga tigulang ang nanag-inusara ug mga masakiton makaamgo unta nga ang Ginoo nagalihok diha sa mga panghitabo sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami. Nga ang mga nangamatay mopahulay nga malinawon sa gingarian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So, mukha na ang mga basahon sa adlong Sabado, Enero 4 o ikaupat, 2025. So, hinaot unta nga namoy na nasabtan ninyo. Please comment kung unsa may suggestion ninyo sa video sa akong nabasa. Kay kani pasensya lang mo kay wa pa dili man close ni ako ang nag-record ko, dili ko malunggan gyud. So pohon makakuantag urom nga makuan gyud siya. Nga walay laing distraction nga makita. So pasensya lang kaayo kay gasugod pa man ko. So maedit sunod wala na ni matun-an ko ni unsaon ako nga mangita kog lugar nga dili madunggan ang saba sa palibot nga makadistract sa inyo ang mga pagpaminaw. So hinaot ko nga kanunay magsunod, mag-subscribe, i-share ning video nako para sa adlaw kung mag-upload ko magsama ani nga video mahatagan pag uban o katin-awan o makapaminaw sa pulong sa Ginoo. Kay daghan kay salamat. God bless you gyud sa tanan. Okay, bye-bye.